60 radio stations nationwide. 1,000 plus news anchors, commentators, and DJs nationwide. 5,000 plus reporters and correspondents nationwide. RMN, Radyo Mo Nationwide. Ang totoong nationwide news network sa Pilipinas. Sa Dipolo, DXDR 981. Tatak, RMN. Radyo Mo Nationwide. Very frustrated right now. And Jesus taught, saying unto them, Is it not written, My house shall be called of all the nations, the house of prayer, but ye made it a den of thieves. Sa ngalan sumahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, ang tulumanon nga giuluhan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniano sabs kahanginan. Maghihapon no, si Veritas Shelbert Dondoyano Sr., no? Alias Veritas, maghihapoy makiguban kaninyo. Sa miaging Domingo, no? Wala ta maka-live program tungod kay wala tayo sukang dagitab, no? Wala tayo kuryente. Mao nga pasta ato. Apan karon niya man, mao nga padayon na puta sa ato ng naandan gimbuhaton. Adlong Domingo, pizza 11 sa bulan sa Setyembre tuig 2011. Atong gibasa ang San Marcos Kapitulo 11, tudling 17. Gibasa na to sa wikang Ingles, particular gyud nga version sa Biblia atong gibasa mao ang King James Version. Nga naman nga giuna nato ni pagbasa no mga hikala no mga amigo, mga ginikanan. Ato ning gibasa tungod kay haom kaini sa atong panahon karon. Ug dili lang kay sa atong panahon karon kundi niadto pa. Kay mga pulong gini gikan gyud sa baba sa atong Ginoong Hesukristo. Mingon galig mga pulong nga gikan gyud sa baba sa atong Hesukristo. Wa na gyud tay sambog pagduda ni ana ano mga higala. At umang nahibaw-an nga daghan kanato nga kung ordinaryo lang nga pagkatao sa manako o sa ato bang mga religious teachers sama sa atong mga pare, mahimong dudahan pa nato tungod sa ilang pagkatao, di ba?
Pero kung nangato na galing Ginoong Hesukristo, wa na gyud pagduda na, no? Kung sa mga pulong nga maluwatan. Hinoon sa atong nahibaw-an, ang uban nga wala magtuo aning Kristyanismo o sa laing pagkaistorya wala magtuo og Biblia, mahimong dudahan gihapon ang pamulong o unsa may matudlo sa atong Ginoong Hesukristo halang nila nga wala motuo sa atong Ginoo. Apan kanatong mga Kristiyanos, wa gyud tay pag-alinlangan sa Tagalog pa, no? Di na kita magduda nga matud pa niya, no? So wikang Bisaya na. Ganina ato manggibasang wikang Ingles sa Marcos 11:17. Matud pa niya, di ba nasulat man na nga kung balay paganganlan o pagatawgon o alang sa tanang kanasuran? Usa kini kabalay sa pag-ampo. Pero nga naman nga inyo mang gihimong murag taguanan sa mga kawatan. Atong usbon no mga higala. Di ba nasulat man na, no? Matud pastong Ginoo. Di ba nasulat man na nga ang akong balay paganganlan o pagatawgon og alang sa tanang kanasuran o kini balay sa pag-ampo. Pero nganong inyo mang gihimong taguanan sa mga kawatan o sa mga tulisan. Una Marcos 11:17 no mga hikala, no mga ginikanan. Nganong moingon ta nga haom kay ni sa tung panahon karon iya mga pulong dili lang sa atong panahon kundi niadto pa. Kay kining pulunga niadto pa man niya luwat eh. Niadtong unang siglo. Niadtong pagsugod-sugod niya sa pagpundar sa gingharian sa Dios diri syuta ngang bag-ong Israel. Mao ang simbahan, ang iglesia. Mga igala, kinigong maghisguta og sama sa iyang pamulong lagi. Di ba nasulat man na? Muyong nasulat na sa ito pa dokumentado naman na. Di ba sa atong panahon karon Kristiyanos, no? Bisan managlahi ang atong mga tinuhuan, managlahi atong relihiyon, o mag-discuss na galita, mamulong na galita, mupamatuod na galita sa atong pagtuo, nga kini mo ingon ta, kini tinuod yun eh. Kini mao gini ang kamatuuran. Ang gihimo natong kaligunan, gihimo natong basihanan, mao kining Biblia. Kinaaman din na hepatik ang mga pulong sa Diyos. Mensahe sa atong Ginoo, atong manluluwas. Munang moingon ta, di ba nasulat man na? O kini among gituhuan na ani diri mabasa sa maong basahon, no? Diri sa Sagrada Escritura, Biblia. Mao na nga ato ning pahimug-atan pagayo nga kitang naminaw karon dili nato ibasta-basta ni mga pulunga. Ngano? Unang-una ako nang naingon kaninyo nga ang ato gyung Ginoong Hesukristo may namulong ani. Dili ni pulong ni Veritas no kining nagsibya karon. Dili pulong sa Ginoong Hesukristo nga atong gibasa. Murag nahimot ang spokesman karon sa atong pagbasa sa iyang mga pulong ni adto nga nahipatik dinhi sa Sagrada Escritura kun Biblia. Unsa man ang iyang gipahimug-atan diri, no? Pag-ingon niya nga di ba nasulat man na. Oh, ingon gani ato nang hunahunahon kini importante dai ni kay dokumentado ni. Kailangan nato gining kuwag importansya. Unsa man dai ni? Di ba ang akong balay o sumaning balaya, balay sa Dios paganganlan o pagatawgon kini og alang sa tanang kanasuran. Balay kini siya sa pag-ampo pero
inyong manggihimong taguanan sa mga tulisan. Nga numang namulong ang atong Ginoo ani. Well, mga higala no mga ginikanan kung kita no nagpasabasa sa Biblia, no, hibaluta unsa hinungdan nga anong nagapamulong ang atong Ginoong Hesukristo ani, di ba? Kadto man guning medyo nahinuwaing siya nga nasuko. Mingon man kay tana dahil na sa Biblia nga ang Ginoo masuko usab, no. Ano unsa mahinungdan nga nasuko ang Ginoo? Ug moingon kay nasuko sto pa dili na to mahibaw-an ba unsay iyang dili gusto, di ba? Oh. Usa sa mga dili gusto niya naa diri atong gibasa, di ba? Nga ang balay sa Dios o balay sa pag-ampo gihimong taguanan sa mga kawatan o mga tulisan. Sa laing pagkaistorya ng mga higala, kana bang hugaw-hugawan na to ang balay sa pag-ampo? Di ba? Simbahan ko na, hugaw-hugawan na to, di ba? Kanang mamaligya ta, himo na tong merkado, himo magunlang merkado ba, ang balay sa Diyos niya to. No? O nang nasuko ang Ginoo, di siya gustuhan ng hugaw-hugawan. Kanang mubuhat ta og mga buluhaton nga dili bagay ba, dili haom sa mga lugar. Bisag ikaw naman siguro magunahon na balay gus pag-ampo. Nya himo nimong murag merkado. Naay lugar nga kita mamaligya sa atong mga baligya, din manginabuhi ta. Pero dito ta sa lugar nga dapat o angay niya na. Ya balay sa pag-ampo, balay sa Dios dili pwede hugaw-hugawan nato, di nato halo-haloan diha ug mga buhat nga dili matakdo, dili mahaom sa mga lugar. Ngano man na tungod kay ikinahanglan ang pagtahod. Ang paghigugma nato sa tong pagtahod sa balay sa pag-ampo, balay sa Dios. Mga igala, wa ba ta ka bantay nga sa makadaghang higayon na ako gining makita no diya sa tong simbahan. Nga tong simbahan nanudlo og unsay mga angay buhaton diya sulod simbahan. Og nanudlo po da nga tong simbahan unsay mga gidili diha, unsay dili maayo nga buhat diha kung mosulod ta sa simbahan. Ehemplo ni ana no ang example ni ana no mga amigo, mga hikala, mga ginikanan. Kining the way unsay atong suoton gali. Okay? Unsay atong mga panamit diha sulod simbahan. Kita nga mga matuhuong Katoliko ang atong simbahan dunay gilati diha. Diya sa mga katisismo, mga libro nato, din gisgutan ang liturhiya, ang santos nga misa, din unsay proper, unsay maayo nga kanang buhaton nato, atong unsaon nato pagdala ang atong kagalingon kung naata sulod simbahan, di ba? Ituluan ta ana. Hinoon, dunay mga higayon din nagmakulang siguro ang atong mga lideres baka or ang ato bang ginikanan. Nagkulang siguro sa pagpahinumdum nato. Mao na nga di nato tuyoon siguro wata kahibalo nga katuloy atong gihimo dito sulod simbahan di na dito mao. Imbot na akong pasabot no mga igala. Ana bang suot-suot tag kanang mga sinina nga dili haom di sulod simbahan? Okay, di na lang ko mo hingalag tagsa-tagsa unsa na kamo mismo magkahibalo no kung kahibalo ta sa gitudlo sa tong simbahan. Nga murag wa na mo bagay diya sulod. Wala na mo takdo. Di ba? Oh. Di ba usa na kamatang sa paghugaw-hugaw nato sulod sa tong simbahan? Isa pa nga kanang klasis paghugaw-hugaw no kung kita naglunang tas kasalanan, di ba? Unya musulod gihapon tag simbahan. Sige tang pakasala din sulod tag simbahan. Usap mo na kapag murag hugaw-hugaw gihapon, di ba? Unya tingali mo ingong ka nga sa ato pa aron dili nato hugaw-hugawan ang sulod sa simbahan o balay sa Dios. Veritas, di na lang dayon musulod diha. Para nako kung mahimo nimo nga manglimpyo ka nga limpyo ka inig sulod diha sa balay sa pag-ampo o
o balay sa Dios, himuon dyan na nimo niya, di mo na himuon, murag nawala ang atong respeto, no? Basta sulod lang ta, din watay pagpanglimpyo ba, sa atong kaugalingon. Well, dili man na problema kay ang atong simbahan na may sakramento sa kumpisal. Di ba? Nga, bisan makasala ta, kay tao man ta, pero na ay pribilehiyo o naatay tsansa nga malimpyo. Sama ba nga inigmukaon ta, di ba na may tubig, naman tay gripo nga diin, di pa ta mukaon, manghunaw ta, di ba? Manglimpyo. Sa atong pagtuo na ay pagpanglimpyo, na ng Sacrament of Confession, mangumpisal ta, di ba? Now niya tay tema separate ani, no? Kining kumpisal. Kini pong kumpisal, ining sakramentuhang gitudlo sa atong simbahan, daghan man pong mga objection ani, no? Na mga pagsupak na to ani kay ang uban maingon nga mangumpisal diretso sa Ginoo, dili pwede diha i-kumpisal sa pare. Naman untay nahimo ani nga program ni adto pa unya kini pwede ninyo ni ma-download na sa atong website ang veritas899.weebly.com. Pangitao lang ninyo sa atong archives, inyong makita, no? Ang maong tema. So, pwede nyo ma-download, no? Veritas899.weebly.com. Kung wa pa mo makadungog sa atong pag-discuss about confession, no, mga ikala. Katulad ng ipahibalo ninyo kay naisgutan man. Pero di lang mo itong topiko. So, sa unsang bahina man nga malikaya nato ning negatibo diri ba nga kining gihulagway sa gibasa natong ebanghelyo, no, sa Marcos 11:17. Ang mensahe din hingay pahimug at sa Ginoo nga dili nato hugaw-hugawan ang balay sa pagampo o balay sa Dios nga maong simbahan. Unsa kay mga matang kana mga buhat nga gidili sa atong pagtuo nga atong himuon diya sulod. Particular kay ko kay mo ginisagad na ko makita kanang atong mga panamit, kana atong mga suoton, unsay proper nga suoton, unsay maayong suoton diya sulod simbahan mo ni atong bansayon, dili nang bisag unsa lang, di ba? Kay di mo sugot ang Ginoo nang bisag unsa lang, di ba? Oh, nganong dili mo sugot ang Ginoo nang bisag unsa lang tungod kay tanawa. Kadtong gihimo nilang market, gihimo nilang merkado ang sulod simbahan, balay sa pagampo, sukong Ginoo di ba? Oh. So kinahanglan masayod da unsay gidili, unsay maayo dia sa sulod. Ug muna tong i-observe para. Mga igala, dili lang kay kana, no, kay ngano ang mga pulong dinhi ba nga para nako dako kay ini siya ka bili nga murag na alinggatan sa uban nato mga igsuong nagtudlo aning Biblia o maingon tang pagkapamulong nga mga Kristiyanos gihapon pero medyo na alinggatan o wala maapil ning bahina ba sa pamulong sa tong Ginoo nga papuy-an sab buti pasabot nga kinanglan kuhaan na tugbili. Yan naman, kaysa pag-ingon gyud niya nga, di ba ang balay sa akong amahan, o nga kung balay o balay sa Dios, sawa pa siya moingon nga, kini balay sa pag-ampo. Iyang nalitok ang mga pulong nga, di ba pagatawgon kini o pagangalan kinig alang sa tanang kanasuran, to all nations nga kini balay sa pag-ampo. Una nga ang simbahan niya gusto di ay niya nga kini pagailhon nga alang sa tanang kanasuran, no, o universal. Unsa man ang universal? Lain-laing pagkapamulong, no, lukop sa Bisaya alang sa tanang kanasuran. Muna nahimugso po ng termino nga linatin nga Katolika, no? O kombinasyon man sa Grego kinat sila ng pulong Katolika, di ba?
nga buti pasabot universal o makailapon. Mao nga sa King James Version atong usbon pagbasa sa in English, Marcos 11:17, no? Mark chapter 11 verse 17. And Jesus taught, saying unto them, Is it not written, My house shall be called of all nations, pa universal. Mao ni nga buot ang atong Ginoo o naa sa iyang hunahuna nga ang iyang balay sa pagampo. Tawgon ni nato og alang sa tanang kanasuran universal. Mo bitaw nga dunay tinuhuan dili lang kay Katoliko, kanang tinuhuan nga gitukod sa atong higala nga murag ni panaw na, no? Si Herbert Armstrong wala na ron sa kalibutan. Miadto na sila ang kinabuhi. Pero nagtukod siya tinuhuan nga dili Katoliko, gihinganlan niya og Worldwide Church of God. Mao na. Nganong iyang ginganlag worldwide tungod kay mo mangguna ang giingon sa Ginoo nga ang iyang simbahan pagailhon kini, pagatawgon kini alang sa tanang kanasuran. Muna gi hinganlan niya worldwide. Wala niya gamita ang pulong Katolika kay pagpalahi pod sa iya. Pero kanang panguna-hunaan niya, dili siya may original ana. Ang Katoliko kay wa pa si Herbert Armstrong, daan ang Katoliko na gamit anong pulunga. Catholic, gi-combine lang ang Grego o ang Latin, unang nahimugso ang pulong Katolika. Makailapon. Mauna nga dili ikahibulong no mga igala nga ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo si Kristo, ang balay sa Dios, gihinganlan kini og Katolika. Dili kini pagbuot lang sa atong mga pari, kundi ang ato gyung Ginoo mismo ni adto pa. Mo'y gusto ni anang timaana nga atong ihulagway sa simbahan nga iyang gitukod. Ang klaro kay na, no? Marcos 11:17. Di ba nasulat man na nga ang akong balay pagatawgon kini shall be called, no? Pagatawgon o ilhon kini of all nations, no? O alang sa tanang kanasuran. Diri na to gibase kanang pulong Katolika. Katubang gigamit nga termino ni San Ignacio sa Antioquia niadtong kung wa ko masayop 110 AD, no, 110 AD, no, mga nagsugod-sugod nga bahin sa ikaduhang siglo. Kay ang unang siglo man to gikan sa year 1 to 100 AD, to unang siglo, then 101, 102 mo naman na sugod-sugod naman na sa 2nd century. Ya, sa atong research sa history, ang una ko nung migamit niya ng termino nga Katolika, si Obispo Ignacio sa Antioquia, no? Kadtong tinunan kung ako masayop, tinunan ni San Juan, no? Bishop Ignatius. Siya may unang migawi niya ng pulong Katoliko. Mo manggali nga dunay mga higala natong dili Katoliko na moingon nga ilang pasanginlan si Obispo Ignacio na mo'y nagtukod sa Iglesia Katolika. Kay siya may unang migamit anang pulunga. Muna nga moingon sila sa ilang justification nga nung dili kuno Katoliko ang gitukod nga Iglesia ni Kristo, no? Tungod kay ang unang migamit anang pulong Katolika ang nag-imbento na si Obispo Ignacio niya atong 110 AD. Mga igala, mahimong atong dawaton, no? Nga dunay giimbento ni Ignacio kung tinuod manggali nga siya may unang nigawi anang pulong Katolika. Pero ang iyang giimbento tingali, mingon lang kog tingali kay basig yara po nang gikutlo ra pud ba na dunay nadunggan niya mo nang walang masulat mo niya, walang ma-record sa history niya, kanarang libro kung sa tong libro ha nalimot ko nga napatik nga siya may unang nigawi ana. Sumo lang kog tingali, no, to be para maklaro ba nga kay basin biyag dunay libro mo pamatuod nga dili si Ignacio, Obispo Ignacio may unang migawi ana. Pero granting kay wa may laing basahon tang nabasa nga ang unang migamit anang pulong Katolika, no, si Obispo Ignacio sa Antioquia, granting nga siya ra gyud may unang nigawi ana.
mahimong ang dawaton natong informasyon nga ang iyang giinbento ang termino nga Katolika. Pero dili si Obispo Ignacio ang nag-invento sa meaning o kahulugan, di ba? Kay ang meaning o kahulugan sa pulong Katolika is makailapon kung lukop o kining naa sa Marcos 11:17 of all nations alang sa tanang kanasuran. So sa wala pa si Obispo Ignacio daan na nga naani sa hunahuna sa Ginoo iya gyuning nalitok ni adto pa atong mabasa diya sa Marcos 11:17. Ug di lang kay Marcos 11:17. Sa San Mateo Kapitulo 28. Tudling 19 nga to sa 20 katong pag-ingon ni Kristo, pag-ingon sa tong Ginoo, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Anong iya manggiingnan ang iya mga tinunan? Nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Ano? Tungod kay buot niya ipalukop ang maayong balita sa tanang kanasuran. Di ba? Muna ay hinungdahan nga namugna o nahulagway ang simbahan ni Kristo ato ning mahulagway nga universal to all nations o alang sa tanang kanasuran o sa laing termino sa kombinasyon sa Griego kinat sila Katolika. So, akong usbon nga mahimong atong dawaton nga ang termino nga Katolika ang nag-invento ana si Obispo Ignacio, pero dili siya mao'y nag-invento o nag-una sa mensahe sa buot ipasabot, kundi ang atong Ginoo mismo. Nga naman, kaysa wala pa si Obispo Ignacio, namulong ana, daana nga giingon sa Ginoo. Ang mensahe sa giingon ni Ignacio nga alang sa tanang kanasuran o Catholic, daan ang naas hunahunas Ginoo ug mo manggali gusto niya nga ipatawag, ipaila sa iyang simbahan nga gitukod. O Marcos 11:17. No? Diba? Nasulat mo na. Yung pisag nasulat na. Sa to pa, sa iyang pagpamulong ani, dili ni sa maong panahon ra nga napadayag nga ang balay sa Dios alang sa tanang kanasuran kun Katolika. To pag ipahibalo na ning daan kay nasulat naman kuno. To pa probably no sa panahon sa pag-ingon sa Ginoo ani wa pa may bagong testamento kay wa pa may nasuwat ang mga apostol aning higayuna kining pagpamulungan ni Kristo. Probably ang atong mapasanginlan aning libro nga iyang gipasabot diba nasulat man na ang daang kasabutan katong Old Testament, diba? Una man to nasuwat tong Old Testament, diba? Daang kasabutan. Kaya kining bagong testamento nasulat ni sa panahon naman ni Kristo o Year of the Lord kadtong nikayab na si Kristo sa langit. Dayon pipila ka mga higayon kana na sa Acts of the Apostles mga diha na 40 AD ba to? Above. Diha na nagsugod-sugod og panulat ang mga apostol nga buhi pa. Oh, sa to pa kining pasabot si Ginoo nga di ba nasulat man na nga ang balay sa Dios pagatawgon kinig alang sa nang karasuran o universal kun Katolika. Ang Old Testament ang buot pasabot niya naa sa Old Testament kuno nga gitagna na gipahibalo ng daan nga ang balay sa Dios o ang simbahan sa Dios pagatawgon kinig alang sa tanang kanasuran o Katolika. Mga higala, asa man ang bahina sa Old Testament pangutana ko ninyo? Mintag natin pakulo no napakoy premyo, magpa-premyo ko. Unta, walang ko'y premyo mo nang nisa ko magpakulo. May unsang tekstuha sa daang kasabutan ang gipasabot sa Ginoo. Unta ani, walang say premyo. Walang say premyo. Kinsay maka-text niyo nako. Unsang tekstuha sa daang kasabutan ang gipasabot hinon sa panahon ni Kristo ani. Ang daang kasabutan wala pa'y chapter ug verses, wala pa'y mga numero ha. Kaysa atong pagtuki ani ang original gyud nga katong scroll nga nasulat tong daang kasabutan wala may chapter, wala may numero, walay kapitulo ana, walay bersikulo, purely sinulat ra gyud to. Nya sa akong nahibaw-an sa atong research, ang nagmugna sa pagbutang og numero ani kapitulo ug bersikulo ang simbahan Katoliko pinagi siyang sakop sa mas obispo o kinsa to walang ko makadalag referensya dinhi nga naghisgot ana, no?
pero ako ning nabasa. Pero kung kamo nagbasa-basa mo kasaysayan, nagbasa-basa mo og kining history aning Biblia, masayod mo, no? Hibalo mo niini kinsay nagmugna anang kapitulo ug bersikulo, di ba mga Katoliko? No, pinagi siya mga kadagkuan. Kaysa original gyud nga sinulat, itong mga scroll wa man tubtingig numero, no? Mugali na nga makaingon ta nga dili gyud ay tanang buhat kinahanglan pangitaan tag bersikulo o kana bang ebidensya da sulod sa Biblia nga kana atong himuon tungod kay mabasa. Kay kana lang pagkutlo-kutlo nato niya ng kapitulo ug bersikulo, uwahin naman na, no? Kay panahon ni Kristo, sa iyang panahon og mga apostol kung mukutlo manggalig kasulatan katong daan kung ilang kutloon, kung kutloon nila ang kasulatan, diretso man na may numero. Wala may giingon nga sumala sa kapitulo 7 bersikulo na. Dili mo diretso ra sila, di ba, nasulat man na, di ba? Mo na nga tong kana pong basihanan sa Katoliko nga dili tanan kinahanglan basahon dia sulod sa Biblia. Kay kung kinahanglan gyud tanan nga ang atong mga practices atong mga pagbansay basahon sa Biblia, para nako wa man gyud relihiyon nakasunod nakasubay nga naman. Kay halos tanang mga relihiyon karon, mga fellowship, mga born again, uban pang mga daghanan kay mga nagtudlo aning Biblia, tanan puro sila mukutlo moingon diba, mga pastor mingog sumala sa kapitulo, bersikulo, ana. Diba, inaana na atong pamaagi ron sa pagsangyaw. Pero, panahon ni Kristo, mga apostol, dili inaana ang ilang pagsangyaw. Nga naman, kaysa ilang panahon ang kasulatan, katong daan, katong nga pa masulat ang New Testament, abisan pagali isa na sulat ang New Testament, wa pa yun mabutangig numero dayon, kaya awahin naman mga igala. At ang iunya ninyo ang atong tema kung maghisgutan ni ining Biblia. Pero kahibalo ko, ang uban ninyo kahibalo na. Kinsang mga Katoliko ha ang nag-inbentuan Mogali ni ato pong kanabang argumento ba, basihanan nga dili tanang imbento sa tao dili pwedeng magamit. No? Kay daghang kayong imbento sa tao nga wa ta is Ginoo nga okay gihapon. Kay kining pagbutang og numero sulod sa kasulatan, wa man ta English Ginoo ni, wa man ta suguas Ginoo, di ba mga higala no mga ginikanan, wa gyud tay mabasa sulod sa Biblia. Nga ang Ginoo nagmando, nagsugo nga kanang akong mga pulong diha, kanang mga nasulat sa daang kasulatan, unsa na ang mga nasulat, butangin ninyo nag-chapter og verses. Wa gyud magsugo ang Ginoo. Wa po tayo mabasa bisan mga apostol, wa mag-ingon ana nga butangig chapter o verses kining kasulatan. Kanus ara man ni nabutang Well, kung mo kahibalo research mo. Nya kung nakapaminaw mo mga discussion nga Katoliko, mga Catholic faith apologists nga naghisgot ani. No, diya sa akong website makita ninyo no kanang tema nga unsa mong kunoy na una, ang simbahan o ang Biblia. Kaya bago na kong upload sa YouTube ron kang John Martignoning discussion about Bible and the Church. Naghisgutan niya dito. Mga igala. Okay, padayon ta. So, mao na mga igala, ngano nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo, gihulagway kini o gitawag kini og Katolika kung makailapon. Ngano? Tungod kay ang atong Ginoo mismo may nag-ingon ana niadto pa. Gani ang iyang gibasihan, daan ang nasulat sa daang testamento pa. No? Nganingon siya, di ba nasulat man na nga ang balay sa Dios o ang akong balay
pagatawgon kini og alang sa tanang kanasuran nga kini balay sa pag-ampo. House of prayer. Na Marcos 11:17. Muna nga kinahanglang matuman yun eh. Ug asa man ni natuman? Di ba? Sa simbahang Katoliko. Kaya ang Katoliko may unang nagawi niya ng pulong Katolika pinagi ni Obispo Ignacio niya itong 110 Anno Domini, no? 110 AD. Balikon ko ha, kay doon na may moingon nga si Ignacio day mo nagtukod sa Iglesia Katolika kay siya may unang nigamit anang pulong Katolika. Ang atong tubag, mahimong siya may unang migamit o nag-invento anang pulong Katolika, pero ang mensahe, ang buot ipasabot, ang meaning, dili si Obispo Ignacio may nag-invento ana, kundili sa wa pa na lituka ng pulong Katolika ni Obispo Ignacio, daan nga naas huna-huna astong Ginoo na. No? Marcos 11:17, nag-ingon ng Ginoo, diba ang balay sa Dios nasulat man na niadto pa nga kini pagatawgon o paganganlan og alang sa tanang kanasuran sa tupa Katolika, kay mo may meaning ng pulong Katolika. Niya ang pangutana karon, asang bahina sa daang testamento makita nato na mga igala? No, may naka-text. Pero ako na lang i-quote kaya wala ko'y premyo kung akong ipakulo, no? Wala ko'y gift. Wala ko'y prize. Siguro wala nag-text kay apo siguro kabalos kong numero day na limot po day ko pahibalo. Hasig mga bagong listener ning uban. Sorry. Sorry, ang atong cellphone number 0918-5497065. Ang usbon 0918-5497065. Ako na lang isulti kay parang kuan. Mayo niya mag-premyo og ansira ninyo. No? Wala pa po ko'y premyo karon. Bitaw mga igala, Isaias Kapitulo 56, versikulo 7. O akong usbon, Isaias Kapitulo 56, versikulo 7. Naa na to mabasa ang giingon sa Ginoo. Ngayang but pasabot ba sa Marcos 11:17 nga, niingon siya nga, di ba, nasulat man na nga, ang akong balay, paganganlan og alang sa tanang kanasuran og balay sa pag-ampo. No? Na sa Isaias Kapitulo 56, versikulo 7. Pero sa pagkutlo ni Kristo ani, wala pa'y numero ha? Kaya sa ako na laging giingon, panahon ni Kristo og mga apostol, wala pa mabutangig numero ang Biblia. Wala pa mabahin-bahin og kapitulo og bersikulo. Kaya kini sumala sa history, simbahang Katoliko may nag-invento ani. No? Unay prueba nga, dili tanang invento, dili na to himuon. Kaya dautana, no? Kaya di mabasa sa Lord sa Biblia. Kaya kining pagpuglit-puglit na tog teksto nga mo ingon ta sumala sa kapitulo, bersikulo ana. Katoliko may ga-invento ani, unya ato po ning gihawat, di ba? Mga born again, inana pud magsangyaw, di ba? Ayog sumala sa kapitulo 7, sumala sa kapitulo 3 sa Juan, bersikulo 16, di ba? Na mga born again nga pastor mo sulti ana. O kanang pamaagihas pagsangyaw, gama-gama na bag-o na nga invento kay dili man ingon ana mga apostol sa una magsangyaw kay pa may numero ang Biblia, di ba? Yang anong gibutangan man ni og numero para sa yon tun-an, di ba? Para sa nang mga libro sa balaod, no? Sama si Archer kugi kaya ni, no? Kay eskwela maglo si atong kasamang Archer, no? Di ba na ilang libro sa balaod na numero na sumala sa artikulo ng mga artikul diha, di ba? Anong gibutangan man nag numero? Para sa yun madumduman, no? Para sa yun tunan, para sa yun memorizon. Butangag numero. Umopo ning Biblia. Ibutangan og numero sa simbahang Katoliko, no? Para dali matultulan na to, dali na to tunan, mahibaw-an. Dali matultulan, mo ganay konkreto nga hinungdan. Dali na to matultulan kung asa to nasulat, kung butangag numero. Pero kana, invento ra na simbahang Katoliko nga giawat-awat po sa ubang tinuhuan, di ba? So, wala usahay makaingon ko nganong atong atakihon ang atong namatag mahayag nga simbahan. Ang simbahang Katoliko, nganong atakihon nato siya nga daghang kayong mga gama-gama, daghang kay invento nga wala sa Biblia atong sawayon. Pero daghan biyatang gibuhat nga giawat nato sa simbahang Katoliko. Nga ang Katoliko mo'y nag-una ato lang yawat-awat.
Nga kini dili nato mabasa sulod sa Biblia. Unay gingon ba nga sa wayon natong simbahang Katoliko sa kabuhat nga atong gihimo mismo ang maong buhat. Sama ba sa ginikanan ba o sa katatay ba nga wingon nga, anak, hebya paghubog-hubog ha. Pero samtang gaingon siya anak, ang iyang kugalingon palahubog dahil siya. Diba? Mo man ay nahimo ron no pasahiloan lang yung kuno mga igala. No, dili na ako tuyo nga pasakitan mo pero kinahanglan magod ang tinuod mabutyag. Diba? Na ay mga pastor moingon ilang ko maghingalan, moingon nga kanang Katoliko ayaw mo tuwa na kay daghang kanang gama diha nga wala diha sulod sa Biblia. Pero mangutana ko kanang ilang gibuhat nga moingon sila sumala sa kapitulo 3 bersikulo anak. Diba? Wa man na sulod sa Biblia kay ang atong Ginoong Hesukristo o ang mga apostol dili ingon ana magsangyaw nganuman kay panahon nila sa una wa pa mabutangig chapter og verses ang kasulatan. Di ba tanawa si Kristo kung mukutlo og kasulatan? Di ba way numero? Ining sa Marcos 11:17 wahay naman ni nabutangi. Pero ang mga pulong gyud ni Kristo wa gid siya mag-ingon nga gibutangan niya numero pagkutlo niya sa Isayas. Wa pa man pud numerohi ang sa iyang panahon ang kasulatan. Di ba ang iyang giingon, di ba, nasulat man na, iguro siya na ingon din, sulti din siya, nga ang balay nako, ang balay sa Dios paganganlan kini o pagailhon kini, pagatawgon kini, alang sa tanang kanasuran o universal o katolika, nga kini balay sa pagampo. O iguro siya nag-quote, pero, mga igala, mga ginikanan, wa siya maghiskutog numero. So, ang simbahang Katoliko ang nag-invento ani, nag-una ani nga butangag numero, pero giawat po ni sa ubang mga tinuhuan. Muna nga sila po diay na sila gibuhat nga wala pa diri sulod sa Biblia. No? Kaya wa man nila buhatan ni. Kay si Kristo ug ang mga apostol kung magsangyaw wa magbutag numero sa mga nasulat sa kasulatan. Katoliko mo nag-invento, then giawat-awat po sa ubang tinuhuan na ilag yung butangag kapitulo bersikulo para sayon lagi madumduman, sayon makutlo, sayon tunan. Muna nga naadi po di ay sila gibuhat nga dili mabasa sa Lord's Biblia nga kini gibuhat sa Katoliko then ilang giawat. Muna nga murag nahimutang hipokrito, nahimutang inconsistent nga sa wayon nato ang Katoliko nganong daghan siyang mga gigamit, gibuhat, gibansay nga wala sulod sa Biblia letra por letra pero ato po din giawat, di ba? Kung ang Katoliko magsangyaw, pinagig radyo, pinagig telebisyon, giawat po na nila, di ba? Oo. Namuyon ko Katolikong nag-una kay una Katoliko mong po ni nag-una kini uba mga tinuhan awahin naman ni, di ba? Oh. So mo na nga ug di manggalita mo ingo giawat, ingon lag naparihas, no? Ingon lang po ko, ato lang dayon gamito ng pulong giparihas, no naparihas kay basin biya po dog wala lang po sila gaawat-awat sa Katoliko. Nagkataon lang ba? Naparihas lang ba? So giawat o naparihas basta ang Katoliko mo'y gauna, di ba? Mga igala. Mga igala, moingon siguro ta nga, di ba diya sa Biblia, nganlan man yun sa ngalan ni Kristo ang iyang simbahan nga gitukod? Sama sa Roma 16:16. Nga kutloon mga linis sa itong mga igsuon, labi na sa mga iglesia ni Kristo, no? Nga gitukod ni Igsoon Felix Manalo. Moingon sila nga, na Roma 16:16 ang simbahan ni Kristo, tawgon kinig iglesia ni Kristo. Mga igala, kung maghisgutan na,
ang Biblia nagtug-an nato nga di gyud malalis nga ang simbahan ni Kristo o ang kapunungan nga iyang gitukod gitawag ni sa daghan kay ngalan, dili lang kay usa. Kanang sa Roma 16:16 usara na ka bahin sa mabasa na to nga ang simbahan ni Kristo gitawag sa iyang ngalan mo na Iglesia ni Kristo. Pero dili po na nato maingon nga kanang proper name yun kay small letter manggalin na sa daghan ng mga version din. Then mayon tag pangalan ay proper name din common name. Nya moingon sila nga opisyal nga ngalan sa simbahan nga gitukod ni Kristo Iglesia ni Kristo. Mga igala, kung moingon ta nga opisyal nga ngalan sa iglesyang gitukod ni Kristo Iglesia ni Kristo, murag dili nato na madawat kay sulod sa Biblia wala mismo nag-ingon si Kristo ana nga kanang pagtawag sa iyang simbahan nga gigamit gyud iyang ngalan mao nay opisyal. Wa tay mabasa nga ang simbahan ni Kristo ingon siya nga ang opisyal gyud nga ngalan aniha Iglesia ni Kristo. O siya maingon. Pero mabasa na to nga ang iyang simbahan nga gitukod gihinganlan jud Iglesia ni Kristo. Pero wa siya maingon nga opisyal niya nga mo ni itawag sa simbahan ako. Wa siya maingon nga opisyal gyud Iglesia ni Kristo. Kay kanang Roma 16:16 ang namulong diha mao si San Pablo. Dili gyud mismo si Kristo may namulong diha kay kanang Roma god pulong na ni San Pablo kung wa ko masayop. Sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma nga nag-ingon siya nga mao ni ang Iglesia ni Kristo. Siya mo'y naglitog ana pero dili gyud Kristo. Pero di po ta kaingon nga sayop ang giingon ni Pablo kay di man si Kristo mo'y giingon ana. Siya raman. Bisag si Pablo ra may giingon ana, husto gyapon na kay siyempre kung atong hisgutan kinsay gatukod sa iglesia si Kristo man. Una sa pag-ingon ni San Pablo nga kini Iglesia ni Kristo o mga Iglesia ni Kristo tinuod na, no? Pero dili lang kay Iglesia ni Kristo ang katawagan sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kay sulod diri sa Biblia, wa gyud tay mabasa nga dunay official name nga usa ra ka ngalan nga kinahanglan kana ra gyud itawag. Mga igala, ang simbahan ni Kristo wala niya gamig official name. Kaya wa kita mabasa sulod sa Biblia nga naay official name ang simbahan nga usa ra ka buok. Ang prueba nato kay ang simbahan ni Kristo gitawag ni sa lain-laing ngalan. Descriptive name o personal name. Di ba? Kaysa 1 Corinto 14:33. Di ba si San Pablo man gyapon namulong diha yang sulat sa mga taga Corinto. Gitawag niya iglesia sa mga santos o iglesia sa mga balaan. Churches of the saints, no? Iglesia sa mga balaan. Unya, pag-abot po sa mga kahintilan, gitawag po ng iglesia sa mga hintil. Pag-abot sa Tesalonica, gitawag po ng iglesia sa Tesalonica. Iglesia sa Antioquia, o gitawag po ng mga Kristohanon. O, pwede po ng nganlan o kanang ang mga sakop mingog nga tao pag-usab o born again o Assembly of God o pwede po ni tawag og Iglesia sa Dios kay nasa Biblia mismo nga kini gitawag og Iglesia sa Dios. Mo na nga kung maghiskot galig katawagan sulod sa simbahan ni Kristo o ang iyang simbahan dili kay usaray nga daghan kayo. Ano man? Sahay tawag ni Iglesia sa Dios. Sahay sab gitawag po Iglesia ni Kristo. Sahay tawagon po Iglesia sa mga hintil kay dunay mga hintil po nakabig. O Iglesia sa mga balaan, no? 1 Corinto 14:33. Ngano man ang gitawag sa lain-laing ngalan kay wala lagi official name. Mabasa na to sulod sa Biblia nga si Kristo nagbuot og official name sa simbahan nga gitukod niya. Gitawag ni sa lain-laing ngalan. Nya nabahin ni sa duha ning pagtawag sa iyang iglesia o kapunungan. Kung maghisgot sa ngalan ni Kristo, tawagon ang simbahan ni Kristo nga gigawi gyud iyang ngalan, muna gitawag na tog personal name of the church. Kanabang hinganlan
o litukon ang ngalan sa founder o nagtukod. Unang naingon si San Pablo, Iglesia ni Cristo. Nga naman, kaya ang nagtukod sa iglesia, si Cristo man. Di ba? Muna'y personal name of the church. No? Iglesia ni Cristo. Nganlan ang ngalan sa founder o nagtukod. Pero, dili kay personal name ra. Dunay gitawag natog descriptive name of the church. Pangalan nga, unsa man ang descriptive name of the church? Pangalan nga naghulagway sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Sa may sample ana, kanang giingon ni Pablo sa 1 Corinto 14:33 nga naingon siya, iglesia sa mga balaan. Ang balaan diha dili mangan og tao. Descriptive yan o adjective. Iyang gihinganlan ang simbahan og kanabang adjective, kanang kinaiya, unsay kinaiya sa simbahan ni Kristo. Kanong gitawag niya iglesia sa mga balaan tungod kay balaan ang founder. Unya, kinahanglan ang mga sakop mahimong balaan. Munang naingon siya, iglesia sa mga balaan. Muna nga, mahimong tawgon ng simbahan ni Kristo o kanang maghulagway lang, no? Ihulagway ang simbahan nga iyang gitukod, iglesia sa mga balaan. Muna nga, kanang pag-ingon nato nga, karon gitawag og Iglesia Katolika, o descriptive name po na, di po na siya personal name. Mao manggali nga, kanang katikisim nato nga libro, kung nganlan ang ngalan ni Kristo, kung hisgutan ang ngalan sa nagtukod, muingon ang atong katikisim nga kini Iglesia ni Kristo, di ba kutluon po na sa mga pari? Pero kung maghisgot og descriptive name, pangalan sa simbahan nga gihulagway unsa ang simbahan, mo nang magawi ng pulong iglesia sa mga balaan o iglesia sa mga santos o Iglesia Katolika. Kay kanang muhingalan ta sa simbahan ni Kristo Iglesia Katolika, descriptive name man na, dili man na personal name. Kay personal name mao nang moingon ta kini Iglesia ni Kristo. Pero kung descriptive name, mo na kutluon nato ng 1 Corinto 14:33, Iglesia sa mga balaan. Nya, Iglesia Katolika, unsa may gibasihan nato ana? No, dili noon litra por litra kay depende man sa hubad. Sa hubad nga linati na atay pulong mabasa gyud nga Katolika. Pero sa atong mga in English, Bisaya, di na ta ka basa og Katolika, pero ang kahulugan, ang tukbang naa diha sulod. Asa man na mabasa ng kahulugan nga Katolika ng makailapon o alang sa tanang kanasuran. Ang simbahan pwede na tawgon og alang sa tanang kanasuran. Di ba? Katong gilitok ni Kristo sa Marcos 11:17 nga niingon siya, di ba nga ang balay sa Dios o nga akong balay paganganlan og alang sa tanang kanasuran? So manaala sa tanang kanasuran, di ba Katolika? So mo na mga igala nga ngano nga ang simbahan ni Kristo gihinganlag Katolika kay si Kristo mismo mo ay gusto nga kana mo itawag siyang simbahan. Sa daghanan kayong mga katawagan sa iyang iglesia, unsa man sa tanan, katong giingon ni Pablo nga Iglesia ni Kristo, Iglesia sa Dios, Iglesia sa mga Hintil, Iglesia sa Tesalonica. Unsa pa to? Sa daghanan kayong mga katawagan sa simbahan nga gitukod ni Kristo, unsa man gyud ang gusto ni Kristo? Unsa man gyud iyang nalitok yung mga pulong ba nga sa iyag yung ba kanang gikan gyud sa iyang ba nga nalitok gyud niya, unsa man gyud gusto ni Kristo? Nga mo na atong gamit-gamiton dayon, di ba? Wa may laing bersikulos Biblia mga igala nga mabasa na to nga unsa gyud gusto ni Kristo itawag sa iyang simbahan. Nasa Marcos 11:17. Katong uban puros husto, Iglesia ni Kristo, Iglesia sa Dios. Pero kanang yung gikan gyud baba ni Kristo kay katong uban gikan ra mo to sa baba ni Pablo. Kanang yung gikan ni Kristo na sa Marcos 11:17. Niingon siya, di ba? Ang akong balay paganganlan og alang sa tanang kanasuran, balay sa pagampo. Sa manang alang sa tanang kanasuran, universal, Katolika. Mga igala, hapikin naman po na itong oras. Dili na ni nato matibawas na po ko yung mga pila katudling diriyo nga mupamatuod, pero ato ning ipadayon sa sunod Domingo pohon, no? Ang wan na ito may isguti.
Kini nga atong gisgutan karon, doon na mo'y question ni. Pwede ninyo diha sa atong website, atong ipang na mo'y mga komentaryo ani diha sa atong website veritas899.weebly.com. Pwede na itong madawat diha og ato ning tubagon diri sa atong kining programa o bisan diha sa atong blog diha sa atong website ang veritas899.weebly.com. Okay. Wala naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang inyong ubos nga higala sa mong tulumanon, ang kahayag sa pagtuong Katoliko, Shilbert Londoyano Sr. alias Veritas, buwan sa atong mga higala Speakers Lawak, sa technical side, Danny Luod ug Taxi Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.